Kinasa ng tubig, may akong madungog. Asa na kang mga tao ron rin. Pwede na manikop kay sarado man ablihi. Gusto nda ko nga manikop dire ba sarado man eh amo isa na kapag kuan ani biso gani sapyaw kay sarado man putahan. Maoran niya kong gidaron. Uy, kay kauban. Pura usa. Ikas ni suguon daw. Adlo kong madapan ang mas. Ako na lang kwintas. Ano kung pagsigpaw niya. Isirat ano? Tandado ni. Abot na ko. Maabot ang gwardiya rin. Asar ka pita ang gwardiya ni. Bantay ni. Pita. Ayaw ni. Interest nga, wala pa siya maabot. Pero nga, inigabot niya. Limpyo na kayo dani. Tingnan siya nga, utan ko. Sigwa ko ito pa ako. Sakto kayo. Walimuon nga, inigabot niya. Wak na siya limpyhon. Hurot na kong sigpaw rin. Tulad sa ispan. Kung sa kipormaning isda, di ba kami parihag naong? Asak ko silihig. Naalo sa silihig. Adra. Timing kayo. Timing ng silihig. Nagnikip. Abot niya. Silok na. Lang na ini guys. Asa. Kapoy sa din mag. Niro kala. Au. Dinero deh. Kaya sikyo eh. Kumana na hapit niya ko trabaho rin. Pa may gumapot sila rin. Bantay ng eskwelahan niya. Nugay mo kayo mabot. Umhan na po nga ako. Estudyante. Bungot ako. Oh, ay. Yun na. Ato. Mahin kay nindot na kay kong trabaho ron. Pila kay buwan ng uwang. Raba ko kay baw. Pila ko sildo. Hindi lang. Basta kay sa kong kapingwit tirik. Isda. Yun lang ko. Abot sa bantay rin. Wah na. Hindlok na kayo.
man. Nagulog mana. Maningil ako sa mga teacher na sa kong trabaho. Tagaan ko, kaluyaan ko niya. Nalim sa dahil yung nilhit na repot. Mga tantib haton lagi na ito para nga maka warta na kay nani nga atong grado grade 1 ra. Imo na kita kumaagi nga magkatrabaho para magpuhi ito nga itong dibuhi. Sakto yun. Suod ni siya daw. Lihok man. Tilapia di ay. Sektir kami ana sudanon karong mahuman tog silhig. Ako senang manakop. Bokong tang ako ni dani eh. Sab na ginong eskwelahan mo na ibuano diri no? Paabot lagi ko sa nagbantay dani ba kay wa pa man ya blehi ako ang tanang pao kurot na nga isda diha kay wa gisudan mo Pero sigpaw ay sakto kay ni ron paabot to siya putdor ako nag sigpaw na diha kay ako ang lutuon sudan ning sigpawa ron basta makuha una tanang isda dani luto gini ba bahala ko sildo sikisi ba isda ano may dagang tao dito ko imbong ano saan ang sibot niya sura na pagsibot niya patay kauban wapo ay paabutag na uban pupun rin pisod ko rin yun saan rin pag sigpo ma'am? Sirado mo na ha? Wala siya bawa na saan rin? Wala pag gani ko kakuha isda nga muli na pagmua ni mamaway isda wala ba't tayo sundaan dito wala lumabot pagtor kayo katrang kami ni itag na buhay ay uy sundaan